Guys, punta kami sa Lamak guys. Na, is yun guys ay SM. Laki po yan, SM na yan. SM Lasyon na dyan. Kita nyo yung SM. Traffic man. Yan, SM yan, SM. Yan po ang SM Konsolasyon. Yan, SM Konsolasyon. SM Konsolasyon. SM. Ako kay SM diri. Ang SM Konsolasyon kay dako kayo. Yan ang SM na SM. SM na oh. Thanks for watching.